Dili ta mag-inom. At para dili katuod tong kauban na tong sirok kayo sa ilim nun ba? Wa pag amot-amot. Gani pre, napay pulutan na muna sudan. Gani, sige, dito. Atro. Uy, sige na makasilpon-silpon. Chat. Sa man ako pag-shot na wala pa man yung mabut niya. Oh. Papa ba na nabot ni? Oh, sumala ni mo yung butangan. Ano ba? Uy, pre. Uy. Ano na naman pud gadaling mananapa ka? Nasimutan yung taan ni pre ba sa irong buang. Daot gud nga. Ano ba sobe? Mangita na taglaing area pre. Tara. Buwang mas gurang. Uban ko. Pala uban sa kabuang mo. Syaro makabot pa to dire ah. Oh, kung makasaka to, tadyakan yun ako to. Adya ka na to eh. Oh, masa? Nasa dali. Ay nabuang naaman po din daot dire. Nag-una man sa tuwa pre. Nag-unag kadaot ang utok batra. Oy, paim na ko ninyo. Bahala, pre, oy. Alin ka mo tog imuha. Hoy, sige na ba, paim na ko ninyo. Syaro nga, makatuod pa to rin ang kasirado ane. Lagi pre. Uy! Ano to pre? Nangutog itlog! Paginego. Uy! Ay, na naman po dyan rin ah. Buwan na na, be. Sirok na ba ka sa pulutan na, imong ginasudan? Lami, manggod. Lami. Lami. Kan lami ni mula paronoy. Asa mo? Muuban ko ba? Diri na punta. Imposible nga mo abot pa to rin ang anaan natin sa isla. Tagay! Ano yung saka biskwit? Ikaw alam itong saka biskwit? Wala pre, oy. Mawala man po diri ah. May dahil magkuha ako. Pagkaon na! Kuha na ni, oy. Daot na ng pagkaon. Ako na ni, ki. Kaya na naman sige. Kaon ani, ako wala. Daot na gid ni. Kuha na ni, oh. Atay yung kinabuhi ah. Syaro na kadali sa tunga sa tubig. Hala, naanan po dahil sila dali sa sapa nag-inom. Wadto ko, agiuhaw ko. Uy! Hoy, ano nag-away mo na daw?
Yaksa! Ano ito, dagat?